adlaw, dakpan sa mga otoridad ang usa ka 59 anyos nga individual ato sa operasyon batok sa gituang illegal nga pag-refill sa liquefied petroleum gas kon LPG sa barangay Indahag, Cagayan de Oro City ngatong Hulyo 30 ning tuiga. Gilang dinakpan nga si alias Jose, residente sa barangay Mambuaya. Sumala sa investigasyon, nasakpan kini nga nagpahigayon og dili otorisadong LPG refilling operation nga delikado tungod sa posibilidad sa gas leak, sunog ug pagbuto nga mahimong makadaot sa kinabuhi ug kabtangan sa mga residente. Magatubang ang dinakpan og kasong paglapas sa Republic Act No. 11592 kun LPG Industry Regulation Act ug Presidential Decree No. 1865 kun Oil Pilferage Law. Subay niini ginasigsab karon sa mga operatiba sa Criminal Investigation and Detection Group kon CITG ang publiko nga i-report dayon ang bisan unsang illegal nga LPG refilling operation sa ilang lugar aron nga malikaya namang insidente ug masigurong matuman ang mga balaod. Misa ka na sa kapin 5.3 ang kinatibuk ang populasyon sa Davao Region base sa 2024 Census of Population kon POPSEN sa Philippine Statistics Authority kon PSA. Tungod niini, gilang Davao Region isip ikapitong pinakadaghan og populasyon nga rehiyon sa tibok Pilipinas. Gila sabang Davao City isip syudad nga dunay pinakadaghang populasyon sa tibok Mindanao. Nga nasa 1,848,947 ang ihap sa mga residente. Samtang natala sa probinsya sa Davao del Sur ang pinakapaspas nga pagtaas sa populasyon sa tanang probinsya sa Davao Region. Ang Davao del Norte ang adunay pinakadaghang populasyon sa mga probinsya sa Davao Region nga adunay kapin 1.14 milyon ka mga residente. Samtang natalasab sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao kun BARM ang pinakapaspas nga pagtaas sa populasyon sa tibuok Pilipinas. Matod sa PSA dakong tabang ang bagong datos sa census aron mas maplastar ang paghatag sa mga serbisyo, pagtukod sa mga infrastruktura ug pagpalig-on sa mga programa alang sa mga katawhan. Ug mo kadto ang mga nagunang balita dinhi sa PTV Davao. Ako si Jay Laga para sa Bayan. Mayong adlaw.